Arlene, ginaingon, buutan man unta ko nga pagkababay, apan nga nung pirmi man kong mabinuangan og laki. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Kapag kapiling na kita, nalalamig ka na. Bakit kaniyan ang iyong pag-ibig? Salbahe siya. Sabi ko pag tinuod siya naikugpan ako, pero iraday kong giilad. Mga salbahe silang tanan nga mga lalaki. Mga salbahis. Ay, Arlene. Igo nas imong pagpunay hilak. Uy, wa ka na mahimo kay gilikayan ka na masimong uyab. Ikaduha na kinikahigayon nga gibinuangan kog lalaki na. Di man unta kong iladog naong. Guwapa man unta ko niya buutan, pero nga naman. Aw, mo na'y pagaingnon nga di malas ka lang yus laki. Apat ayo pagpakawas paglaom. May lalaki ra nga matuod nga mahigugman nimo sa umaabot. Nakahukom ko, Nay. Mubias ako din sa atong dapit. Mularga kog Cebu City. Adto ko silang tiyo kulas. Adto sa ko dito mo istar, Nay. Unsa? Unya? Ang imong trabaho dinis ato, imong biyaan? Manangid lang ko sa among trabaho, Anay, nga mobakasyon kog 2 ka semana. Apan, kung makakita ko dito trabaho sa Cebu, adto na lang ko dito, Nay, ha? Basik adto ko dito makakaplag og binuhat ka maugay akong mabana. Arlene. Natug na ang tanang mga pasahero. Pero kada mo sa kalalaki nga naatapad sa akong dek ining ibabaw. Nagpunay man na siya kilak. Sige pamahid sa iyang luha. Walo. Kihapyod niya niya katubangan. Nagkilak siya nga naghapyod sa iya, ha? Ano ba ito? Anong ipkataon kung ni mong dako kay Bunal? Ang babae nga maigo taon sa Bunal taon, makibuwag din ako, kaya gwantag ng ako. Rawar ko no? Kaya bliho na kung sipil ako. Oh, sus, naku ang hindi mo. Yung niya, taas pag yung gaya niya, puwa pag ikago. Sobra na sa nikad ako. Hala, iyang gipagawas ang iyaha o gigunitan. Kadako. Grabe kadako. Ilabihan kataas o puwa-puwa. Hala, lami akana o gay-ugayon, uy. Lami atanaw, uy. Hala, iya ko nakita nga natanaw niya. Miss, kita ko sa kuha. Ito na ko tayo ha, makikita di ka. Okay ra, uy. Imo gyud na tanan? Hindi ko matapa ni mo rin ha? Ha? Karuusan niya. Oo, ari lang. Wa man sa ko'y tapad. Niya sa pingon sa kong gihikaan na dek. Mao ba? Oh, day. Ito ko bahay na taong mibuwag na ako. Human ako mahilabti sila. Kay dili ko nila magwantag. Dak ni ako Okay ra man gud na kuit. Maagwanta naman ang sakit kuit. Ang babae nga matuod gamay kung mo agwantag sakit. Kana kay nibuwag sila nimo. Wa sila kugma nimo. Masa ito, okay ra kay nanig da ko na. Okay ra man gud na kuit. Kung mo gamit na ako ang akong uyab, kung parihaan ng imuha kadak-a, ang hunahunahon na lang nako nga nanganak. Oh, may pagka. Ay, okay ra kay nani. Asa di dapit niyo ang Cebu di ay pwede misita ko nimo. Oo pa, basta tinarong lang ang imo. Oo, tagay ko mo sa number be. Be, eto hindi ka sa inyo. Asa ka dapit ha. Tagay ko mo sa number. Tinuod ka, tiyo. Pasudon ko ni mong trabaho sa dako nga tindahan sa syudad. Kay kun mauna, di na lang ko mobalik sa Bohol. Suod na kong higala ang tag-iya sa maong tindahan. Makapasuod ko isip itindera. Basig anay ka na din ni Maminyo, o makauyab ka hinoon. Mahinoon Salamat, tiyo.
Gusto na gyud unta kong maminyo. Gikapoy na ko sa kinabuhi ining dagat tiyo uy. Gusto na gyud kong magminyo. Sige. Karon na yun. Unta kas tindahan sa suod kong higala. Tuwa naman sa dito. Basta, nagkinano to si og tindira. Sige tiyo, dad ako karon dayon. Dad ako dito tiyo. Ugma ka na yun makasugod og trabaho. Isip tindira sa dakong tindahan sa downtown. O tiyo. Kanang tiyo. Hmm. Kana pang inyong silingan gaginganlan og Berto. Mamisita ko no siya nako. Buutan na siya tiyo. Uy! Buutan kay na bata. O pareha mo ana og pulos pakya sa gugma day. Basin siya ng lalaki nga para nimo. Mamisita ko no siya nako rong gabi. Kung unsa gani, sugto nako siya. Sugto nako si Berto tiyo. Salamat day ha, nga imo din ko gisugot. Pero mo prangka ko sulti nimo ha. Di na baya ko virgin. Duha na kalalaki nga niagi na ako. Mga lalaki nga salbahis. Human ko nila mahilapti. Ilara kong gipyaan. Kung mao na, managsama data nga pulos pakya sa gugma day. Kita gyud tingali ang gitaganas kay tasan nga magkadayon day. Kita gyud tingali. Day Arlene. Niya na kita suod sa motel day. Day Arlene. Arlene. Berto, uy. Masig human ko ni mo mahilapti. Imo kong likayan. Di lagi day. Mahal ti ka. Dali, maghigdaan tas kama ha. Sige na day. Dali. Basta mo na to. Di na ko virgin. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Okay, ralikan anak ko. Ha? Dali. Maghigdaan tas kama. Dali day, Arlene. Isa na ko dali pa. Balik rumot kayo. Maghupo na ko na. Ato na dito uso. Katuskik sa imo. Isang igo-igo na ginapon pero tuskik ka. Ito kong balay. Kani, 69. Nabiyanin. Di na ba na? Berto. Ako mo talaga. Ako mo talaga. Kalami. Kalami. Nagkabalik sila si Berto ang iyang uyap, tiyo. Iya kong gipuwagan. Pastil yan. Pagkadimalas ba ni mo sa gugma? Paita bayaan niyo, uy. Ay, mo cellphone Tana mo, kisa niyong tawag niya. Si Roger Mani, ang lalaki nga ako nakaila dito sa parko. Siya ning nanawag ay. Busugan ako Roger. Salamat ha. Kira, ako yung salamat mo. Kaya mo rin kang isugot. Sa diyan nakita ta. Kinatungod kay may pagtanaw man sa kunin mo. Promise ha, baka madlok na ko ha. Ang kita durukan niya ako. Okay naman good na good. Kanindot ana o. Ha? Sa dugaya na to. Gawas na ni store. Tuyet. Madung tegetik. Okay ra ka? Opo. Uya pa kita. Usagan ako bisag asa, Jer. Ito ni mo duga. Wah. Katang isa niya. Sa pagi mo ha. Ang bukaan niyo Kaya man ni Marang sa kuha. Uy, murag mag-iisip man akong abil, ani. Sige lang. Nindot yung mga kay bantag eh, no? Hindi na ka mag-iso. Ditso-ditso ba, no? Ang diretsyon na ta. Yes, okay. Bihan. Oh, magpangidhak mo rin mo. Oh, ako, Nanitsit.
Roger. Kasunta ni David, kami dagayon. Agay, patay ko, anak. Agay, kasakit. Ay, pero ang tahon na. Hinaya. Ikaw may hinaya na kasakit. Pero ang tahon ko, hindi kaya ko, laban. Laban lang. Agay, nagdalas lang. Agay. Roger. Agay. Pahuwa sa taha. Agay, kasakit. Agay, kasakit. Payan sa nato. Payan sa niyo mo. Ni hangin. Ay, duta. Roger. Tuan sa deliver. Ayaw, totoo. Ayaw, tutuan na ni mo. Buyaga na. So, ay. Ay! Daanan ni. Ari, be. Ato na sa nikuan, be. Batok po, ano, ay. Ay, kabana. Di na nibugan sa mga diliong natong nagtanaw ro nato. Langgahap. Patay ka! Patay ko! Yay, ka the best. Nahilabtan gi ko ni Roger at ang hikayuna. O gito ko mibati og tumang kasakit. Mura kog nanganak, uy. Pero pag ending, gibiyaan na sa kong Roger. Malasa gid nako, uy. Haskang malasa gid nako sa natad sa gugma. Wag tumakasama ang kaagi ni Arlen, dinhining tulumanon. What's the style? Gidi mala sa gugma is style.